Luya tao ning duho eh. Bro ni. Waiter! Bro ni tiga kulon. Give me coke, zero. Isa na zero dili. Uy, pagdali. Zero. Zero dili. Zero. Wow. Nas is. Butangin guys, be. Maligsan ta diri. Oh, yan na words. Oh. Money say kuan. Uy. Ako ni lambay ka. Kalibagin na mo ni. Sir, unsa man sir? Boy, ayos boy. Naoy, taraw is Ay, ayos dong. Taraw. Katapula. Uy, wala mo na tulong eh. Sige. Sino ko ba yun? Ay, guys, to. Okay. Guys. Balik. Okay. Tingin guys. Butangag ice sir o may ice diri sir tara sir. Oh. Sus. Mo ni Japan, ang ice nasa kalsada. Sino ko may imo. Pero mag-ipisan ko. Oh, may aircon eh. Sir, Oh, may aircon. mag-irkon ba ta sir naman ta sa gawa sir? Mo na ko kiyatag mo. Daghan na no eh. Masaya ako ni. Puna ako ni. Ah sige. Masaya sa ko ba? Ana sa sir ha, kalimot mo ko dito sa Arang inita ning Saudi ay. kabuan ka. Bad influence on mga bata. Ay, naka-oras mo na. Anood na tayo tugnog. Daghan na mga estudyante. Bad influence kayo ba? Puden, kumaon. Kumaon, Puden. Doon na ka mari. Puden, Puden. Pati na ka mo kumaon. Sunog, sunog. Sunog, sunog. Kalimutan mo na yan. Ibang-ibang, huwag kang magpapayibang. Dapat kang tawanan ang problema. Ano lagi? Oh. Lagi? Oh, oh. Ikaw na yung spill. Nagbuwag yung balaro. Patay na. Ano na? Ginagawa ko karon. Gibargit na turbo. Patay.